Rejoicing in my saving God, who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. for God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud and hard. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy
spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in Cast the harm, mighty from their thrones and raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in Cast the harm, mighty from their thrones and raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Makaigsunan sa makausapa ato ipadangat nga to sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Sa hamili nga paagi atong iyampo ang kapahulayang dayon sa tanang nangamatay, sa mga panginahanglan, sa mga nagsaulog silang adlaw nga tawhan o anniversaries karong bulana, ug alang sa tanan nga sa way puas nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu pinaagi sa CCTN. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Andamon ta ang atong kaugalingon sa pagsalmot nining balaang misteryo, pinaagi sa paghinulsol sa tanan natong mga kalapasan. Isugid ko ang akong kasalanan, sa way maglimot, isugilon ko. Sayod ka man, ininaraw, isaling lamang sa kaayo mo. Wag naman ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan na kung ipahabot, ipakarapog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Kadait sa iyang mga tao, hingit sa yuta. Ginoong Diyos ang inyong hari, Diyos samahan magpagkakamo sa tanan. Nagkasimba kami kanino, nagkapasalamat kami kanino. Nagkatay kami kanino, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw na tawag na susala sa kalimutan, tayo'y kami. Ikaw na galikod sa tuo sa Amahan, dawata ang Panginoon.
Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himuha nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, maumana nga mong walay kinutubang kalihipay. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa panultihon. Ang buotang asawa, mas bililhon pa kaysa mga alahas, apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana, ug mauswagon gayod ang iyang bana. Dili siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga muhabol sa dilena ug sa lino. Siya ray magkalinyas sa hilo nga iyang gamiton paghabol. Mahinatagon siya sa mga kabos. Ang kaanyag sa babae malimbungon ug dili mulungtad. Apandalaygon ang babaeng nagpasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahuron sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay nagakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga nasa tugaran sa imong balay. Ang imong mga anak sa mga sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo.
Ania ingon niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakitaon ta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Thessalonica. Mga igsuon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanusa may tabo kining mga butanga kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini, kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babae nga nagbati. Apan kamo mga igsuon, wala na magpuyo diha sa kangit-ngit. Busa dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot, ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii, ni iya sa kangit-ngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmaugdang kita. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilon ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan o gihatagan silang puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos. Ang usa 2,000 ug ang usa pagayod 1,000. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 milakaw dayon ug gipatigayo niya ang salapi
og nakaganansya siya og 5,000. Ang nakadawat og 2,000, nakaganansya 2,000. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000, milakaw ug nagkalot sa yuta ug gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 miadto kaniya ug mihatag sa laing 5,000. Sir, mingon siya, gihatagan mo akog 5,000 ka pesos, tanawa, ani ay laing 5,000 nga akong naganansya. Maayo ug buutan ka nga sulugoon, mingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000, ug mingon, Sir, gihatagan mo ako 2,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 2,000 nga akong naganansya. Maayo, ug buutan ka nga sulugoon, mingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, ug ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000, ug mingon, Sir, nasayod ako nga istrikto kakaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom, ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug itaguan ko ang imong salapi sa ilawom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan ug tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha, kuhaon pa gikan kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Ay, ikaw, O Kristo. Makaigsuunan, tinuuray gayong maayong balita ang bag-o lang natong nadungog. Tungod kay nagdasig man kini kanato. Nga samtang ani apa kita sa kalibutan, atong palipangon, atong patubuon, atong pabungahon ang mga gasa, nagkalain-laing gasa nga atong nadawat gikan sa Dios. Samtang naningkamot kita nga magpabilin kitang alisto o magbinantayon o makanunayon sa Dios. Mao kanay maayong balita nga gisangyaw kanato. Apan at the same time, usapod kini ka warning nga kung dili nato ni buhaton, naimudangat nato nga hukom. So ang katuyuan na ni dili paghadlok, kung dili aron mag-andam kita. My dear friends, good and faithful stewardship of God's blessings in this life consists in lovingly trusting our magnanimous God as we cooperate with His grace in making this world far better than we found it. As we exploit every opportunity that comes our way to advance the greater glory of God. Palihog pamalandungin ninyo, letter of Paul to the Philippians, chapter 4,
verses 12 to 13. Mga kaigsuunan, naay tendency nga kining maong ebanghelyo karon makahatag, makatanom og kahadlok sa tong kasing-kasing. Apan gipahinumduman kita nga dili ta angay mahadlok. Dili ta angay malisang sa Dios nga atong gisimba o gialagaran. Kay siya manggihatagon kaayo. Natanawar gud sa kanang parable nga ato ang nadungog. Gikan niya ang initiative sa paghatag ngadto sa iyang mga sulugoon sa iyang salapi. Ang translation nga binisaya makaigsuunan murag nakapakunhod sa value sa gihatag sa agalon. Kaya ang gigamit nga termino din libo. Bipila na may value sa libo karon. Past years tingali kanang libo dako na kay na. Nakayos ka libo, tagbaw na kag bit-bit gikan sa merkado sa imong pinalit. Pero karon panahon na murag lisod na. Murag gapas na lang ang gibugaton sa atong gipamalit ana. Nya kay mao may gigamit ka translation. So kita nga namin now, ay gagmay ra po yang gihatag di ay 5,000, 2,000, 1,000. What's that now? Pero kung arita sa original makaigsunan, ang gigamit nga termino talent. Nya matud pa sa akong beloved professor sa Bible, amo ang in-house liturgy sa seminaryo, ang ato ang chaplain din ingon siya ang 1 talent is equivalent to 6,000 denarios. Nya ang denarios matud pa sa laing bahin sa kasulatan, ang usa ka denarios is equivalent to 1 day's wage. So imagine 1 day's wage ang 1 denarios. Unya ang equivalent sa 1 talent is 6,000 denarii. So pila man na? That's plenty of money. Ang usa gitagag 5 talents. That's wealth beyond imagination. Ang usa gitagag 2 talents. O kani ikatulo gitagag 1 talent. The initiative came from the master. See? That's how generous our God is. Unya wa pagid siya maghatag og instruction unsaon ninyo. Iya lang gipiyal. It's up to you. So inana siya ka masaligon nato. So angay nang kahadlukan inanang matangas amo dili. Dili gyud angay kahadlukan, kundi angay tahuron ug kaikugan gani. Maikog ta tungod sa iyang kaayo. Munang way hinungdan nga mahadlok ta sa Dios nga atong gialagaran. Oy padre, naalagi sa Bible na kahadloki ang Ginoo, ilabi na sa Old Testament, ang pasabot ana tahura sa tumang pagpaubos. Dili na kahadlok nga nalisang o na-terrorize ka sa Ginoo. Makigsuunan, unsay leksyon nga makuha nato niini? Sa ato ding pagbuhat sa mga tulumanon sa atong relihiyon, ang magtukbod nato niini dili guilt, dili kahadlok sa impyerno, dili kahadlok sa gaba, dili kahadlok sa silot, kundi ang nagtukmod nato niini atong dakong pasalamat kay ang Ginoo nga ato ang giilagaran mahigugmaon, masinabtanon og labaw sa tanan, dako kayog salig nato nga iyang gitugyan kanato, matag usa kanato ang gasa sa kaluwasan. The greatest gift of all, the gift of salvation. Inana kadako sa gasa nga atong nadawat. Busa kinahanglang ato ang hinumduman atong galingon yan. Ining kalibutan dai sa atong panahon makigsuunan, ang gipaabot sa Ginoo nato dili accomplishment, kundi accountability. Ang gipaabot sa Ginoo gikan kanato dili success, kundi faithfulness. Maubita na akong nakabantay mo, unsay tubag sa agalon niadtong iyang sulugoon nga maayo kaayo pagkatikad, maayo kaayo pagka-invest ang iyang salapi. Iya bang gidayeg sila tungod sa ginansya? Wala. Unsay sa sulti sa Ginoo, maayo og buutan nga sulugoon. Ang iyang gidayeg ang ilang pagkamaayo o ang ilang pagkabuutan nga miresulta sa ginansya. Maupod na kita. Nining kalibutan na, kung naatay mga maayong butang nga mahimo, bunga na lang na sa atong faithfulness to God. So ang iyang kalipayan, ang atong faithfulness.
Anha diya manukad ang ganti nga ihatag sa Dios kanato. Mao na makaigsuonan nga tinuod ang grasya nga atong nadawat free. We are saved by God's grace. We did not work for it. Wa pa kita mataw na gihatag na nato ang gasa sa kaluwasan tungod sa kinabuhi, pagpasakit, kamatayon ug kabanhawan sa Ginoo. Free of charge. Apan di ta makalimot nga niining kalibutan na kung giunsa nato pag-ugmad ang maong grasya kana mo'y paninglon sa Ginoo gikan kanato. Free, but it's not cheap. It comes with a price. The passion, death, and resurrection of the Lord. Ug tungod niya nakita usab magpaabot siya nga ato ang tagaan ka nagbili. Mao na makigsuonan nga hinumdum mo sa laing bahin sa ebanghelyo, wala ko ni magdagkot og suga nga taguan ilawom sa gantangan. Kunili ibutang kini sa tungtunganan aron mudadag sa tanan. Mao na gipaabot sa Ginoo nato nining atong pagtuo nga nadawat, nining atong gasa sa kaluwasan nga atong nadawat. Nga the moment we are required to witness to our faith, we must be ready to shine like the stars that we really are in the eyes of our fellow human beings. Kana gyud mo gipaabot sa Ginoo. Pero mosuon kita atong ikatulo nga sulugoon nga hadlukan, dili mo risgo, kanunay naa sa neutral ground, sa safe ground, sa iyang comfort zone. Di siya gusto nga muhimo og extra effort, di siya gusto nga mulakaw og extra mile. Kibaw na taon say atong dangatan. Mao na karong panahon na unsaon na to pag-ila kon di abata sa nakadawat og 5 o 2 ka talents o di ata sa nakadawat og 1. Atong tan-aw na atong dynamics makaigsuonan. Pananglitan kung mahadlokon ta mo padayag sa atong pagtuo kay maulaw ta nga sawayon, kung dili ta mosulti sa tinuod tungod kay mahadlok ta nga lutuson, o dili masabtan o mawagtangag mga higala, bantay-bantay ta kay murara gilubong nato sa yuta ang talent, one talent which is worth a fortune already nga gihatag sa Dios gikan kanato. Diha kunoy mga turista makiigsuonan nga misakay kay naging ambot ka mong katong mga hilig kay mag-tour din nang labing taas nga building sa kalibutan. Nas Middle East man tingay na taas kay nga building makiigsuonan nga lapas sa 100 floors. So tuod bang sakay sa atong elevator nga pertig yung kusugan nakasaka. Tan-aw nila paspasa oy gikan sa 100 sa muni. Pag abot na sa 100 kapin, naiusa sa mga turista, mga kiigsuonan nga nakapangutana gyud sa tour guide siya, "Sir, simba ko bag mo malfunctioning kuan ba? Kaning ato ang gisakyan nga elevator. Unsa may mechanism ani kana mo haguros ta padung sa ubos? O itugpo hinuntag ditso nga taas nga mo gawas ta ning building nga?" Ang tubag sa maong tour guide, mga kiigsuonan siya, "Depende mang sa imong matang sa kinabuhi. Inig kamatay nato. Kung tarong ka, kibaw taas sa padung. Pero kung dautan ta, ibaw sa taas sa tapadong." May pud siya, may pagka-spiritual ang maong tour guide. Pero murag wa na mo kuha niya sunod. Mao kana makiigsuonan. Libre ang mga gasa nga gihatag sa Dios kanato. Pero manubag ta sa kaulahian, giunsa nato pagpahimulos in quotation marks ang maong libre nga mga gasa. Muna ini kalawat unya nato few moments from now atong ingnon ang Ginoo nga atong dawaton sa tuang baba pasulod sa atong kasing-kasing o galaman ato siyang ingnon, Ginoo, sayod kami nga wala mi mahatag nimo nga dili gikan nimo. Ang tanan nga mga maayo nga nianamo gikan nimo. Busa dili mi mga sa pag-ingon nga naa mi mahatag nimo, naa mi maggasa nimo. Kay in the first place, Lord, you don't need anything from us. And we cannot give you anything that would add to your glory and your majesty. Wala gayud Ginoo. Apan sayod kami nga kaning mga gasa nga imong gihatag kanamo bisag dili kami takos, usa ka matang sa pasulit, usa ka test samtang ania pa kami niining kalibutana, usa ka blank sheet mingon tangpunga haron adto namo dito ipadayag ug adto nimo dito masuta
kung angayan ba me mosulod sa imong gingharian o dili. Ginoo, wala ka magpaabot nga kami magmalampuson nining kalibutana, kung dili magmatinud-anon kanimo. Amen. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nanghimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig ug kaluoy sa Dios, dad-o nato karon ang atong mga pag-ampo diha sa pag-ingon. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan, mahimong ilhanan sa paglaom ug kaayuhan, taliwala niining kagubot ug kasamok sa kalibutan karon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nalisang ug nahadlok tungod sa katalagmanong tawhanon ug diha sa kinaiyahan, makadawat sa espirituhanong kahupayan ug kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga walay trabaho ug sila nga gipahimuslan sa ilang pagpanarbaho, makatukod og katilingban, diin ipatigbabaw ang pagtahod sa tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa bisan unsang balatian, makabaton sa kaayuhan ug kahupayan diha sa krus ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon ug takos ug mapusulanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang nangamatay madanaga na nianang kahayag nga walay pagkapalong didto sa mahimayaong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Langitong Amahan, nakaila ikaw sa matag usa ka namo, ug nasayod ikaw sa tanan namong mga gikinahanglan. Pasayloa kami sa among mga kapakyasan.
Ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug agaka kami diha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nga nasa kinabuhing tuhonhay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi si mong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron ngagikan sa silangan, hagtod sa kasadpan o sa kaputi nga gasa ikahalad,
alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kini mga gasa, himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong usa ka lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midaig, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugya na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabong midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanag, si Kristo buhay ngani. Amahan sa paghandom sa kamatayon na giantos na Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna din sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo ni imong katawhan nga niya karon sa imong tubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Atong hiusahon karon ang atong tingog ug kasing-kasing sa pagsangpit sa Dios Amahan. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagay ko ng iyong ngalan,
Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga pasulay. Inuluan-luan sa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ay mo mananging harian, ang gahong ug ang himayan. Kanto sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Padasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Peace. Sa Diyos kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit niining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Sulungon mo pagmahal, balag kanimo ipakita ko. Ano siya pagahit
sinukod ug mabalino. Pakitaon mo na ako sa hingpit mong aayo ug pasaka ako sa pagkamadalihon mo. Nakinig kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. I am the one vine growing. I'll make your home in thee. I am the river flowing gently to the sea. I'll make your home in me. I'll make your home in me. Shalom. I am the one that rising. Come set your hunger free. I am the one crying. Come and drink in me. Shalom, shalom. Come make your home in me. Shalom. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ning tungura ato iampo ang ato makaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga gibugatan sa ilang mga gipas-an. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang mga pag-ampo alang sa kaigsuonan nga masakiton ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dihay makinadmanon makaigsunan nga nagkanayon. Ships in the harbor are safe, but that's not what ships are for. Ships are supposed to venture into the seas to brave the depths. Sa samang pagkaagi makaigsunan, ang pagtuo nga atong nadawat, kinahanglang magtudlo ka nato to make the necessary risks to witness to God's goodness and to His kingdom. Pananglitan, ang mga negosyante nga mo-apply sa Christian principle sa ilang panalapi, mirisgo. Kaya posible man nga makuhaan ang ganansya. Ang mga batanon nga mubahin sa ilang oras sa barkada o sa pag-aktibo sa simbahan, nirisgo usab nga ma-misinterpreted o mawagtangan o mga higala nya dili na sila in
sa ilahang grupo. Ang mga tao nga mangahas mo practice og fraternal correction out of charity, nirisgo usab nga ma-misinterpreted ang motibo og ingnon dayon nga may lang mangureher wa mo tan-aw sa iyang kaugalingon. Kung morisgo ta makigsuonan, all for the glory of God, kay baw na ta sa ganti nga atong mapaabot. Pero kung magpakahilom lang ta, wa tay buhaton, safe lang ta kanunay, kibaw na sad ta sa lintunganay ni ana sa kaulahian. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan, bisan ko nahisalaag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing, aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon. Itugot kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you, take care. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Let all that is within me bless His holy name. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Co and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.